Dumi, mabali namin. Italang agkuyog tangag po yung barangay hula, Dumeng. Wala ta sigud mo't ngamin nga agpapaudi kayo. Adumot ngamin, dagiti sumamasambot a kabaranggayan nga sa asikaswan no ko ah. Ne. Andan sa okasyon di ta balay ah. Kita balay da sinon. Nagitimot karo ba tumatagay na kita at dalita. Kagawad! Lumagas kayo, bay! Ne. Paypayapay ni sinon. Nagayayab. Oray da kailat ng tidumagas tata, Chairman. Anya syaklaan, duhata. Nadigat no syaklaan, tamang ano, maimasak ti makitagay. Kitawan mang dagdag kanyak nga gawid. Bagnod da ka. Sabagay. Chairman! Kagawad! Lumagas kayo, bay! Hey! Anya ayat ti adda dita. Pagkakarubahan milaw. Naman na sa kabutilya nga inyayab ko kada iti karuba, Chairman. Ngay adda kayo. Pagkaranudan tayo na. Aya. Oh, agtugaw kayo, Chairman. Kagawad. Ay. Pasinsa kayo ni ti bangko at tugaw nito'y arubayan. Nasalpawan ni ti bulong tinyaw. Awan na nyaman na dayta. Tangay ita lang agsasangot tayo ti kastoy nga umaw. Dawat kumaka, da kayo tumo na amang itaga, Chairman. Ne. Ay, sakbay gayam timang busat. Ay, yan. Naira na lang, Chairman. Kasangsangpet na gito'y karuba kay. Aya. Engem, ne. Amang ano siyak ti mabartek. Saan mo siguro, Chairman? Ay, nawyo po. Ay, unay ti tagayan yun, kasla garapon. Garapon sa ngagpaiso. Ay, kasanaw. Inom maklatan Asus, kasla na ang sangak itigarapon na nagtagayak. Bingayan, wino, painuman nyo mo tati gaya, madi makit kita. Dita, damo na bati. Kuman ka ron, Chairman. Imbalang nyo mo tikagudua jay tagay. Awan, ibingayan tayo dagiti sana makit kita. Tadi daket umapapalatan ken tapno saan anadagsen ti bagbagi tayo nga uminom. Awan hangover. Ituloy ko ti tumagay. Deta, na boss. Lagtagay kayo. Imagat ni tagay ko, Rosa. Nay, mano ang ipunting kagat na kan kadom? Ayan din nakagat. Si Kam, pilusupon na pa. Jak ulay nagtagay, pampanunutak ni tatang. Nailagas kami lang amin ni Jayan da mangsinon. Inalalayak ni tatang tanay masan na. Rumbang laang. Narigat mo't ngamin, at di pa gusto na nagkantyaw, itay lumabas kami ti balay na mangsinon. Alawan, di ka nagpalawag. Mangantan. Sana ko lamang rabi, nabsuga kiti pulutan. Binanatam ti pulutan. Medyo. Sana ka nabarte kiti base. Nabarte kak sa ti pulutan. Sige, maturog ta nga rutan. Sika, di ka mga anay. Siyak pa iti kunam. Ang anak ko na. Sika lang matkatimangan ko man. Aya. Apay, iruray ko kit din, tibisin ko kan ka. Gamukmot nga da ka iji nga agragragsak. Agragragsak? Saan ki din? Nala, sumaruno ka na iji kwarto. Ayusik jay kaman. Uy, sumaruno akaw. Baka turong akaw.
Ay na, madanagan ako ni Jay Balasag ko, Chairman. Umayo ko makitaan na. Amaw nga amuyo ti agsantiguar. Ala-alawan. Umay kami kindomeng hinton malam. Dumagas kaming taon. Anya kami tinangrog-rog yan na ya, Mang Tiryaw. Awan mo ti amok amadi nga inaramid na. Tano agkaraid ijay sirok, tinarokbos amang gaji arubayan may. Kat iti medyo naladaw na bigat. Kaya nasapa malay. Kaya't nasawan saan pa'y apanaginana dagiti sa na makikita. Awan pa'y lang ti masinga nga ginina na. Uy, Chairman, uray titingat aldaw kat awan mo ti amok nga aramidan na apakasingaan dagiti saan na makikita. Pakapanaknakan, asan kumaarumbang aranggasan ng iti sana makitkita. Kasta ka de, Mang Tiryaw. Uy, kagawad. Inga, ureno kasta. Kaya't ko, apasantiguar kini Chairman. Sige. Tumagas kami inton malam. Kat isaganam dagiti kasapulan. Ta agyatang tayo. Sige, ibagayong marunuan niya dagiti Chairman. Mangisagana ka iti gawad. Buwa, pinadis, sa nga plato, ana apoy adikat, sa nga baso adanom, sa nga bukal analingtang itlog, ken nyapay ti daddo may tayen. Ay, kwa. Yay, nagpuspusan iti nyo. Iraman nga sagana. Sana ya, Chairman. Agsinglag ka. Takang runaan jela na amayatang. Katjay kupag, wino nagpuspusan iti nyog, ikabil mo matlang ijay sabot na. Takaraman, amayatang dagijay. Jay, kaparis ti sabot. Iso jay pangikabilam iti naluto adikay. Bali, sa nga plataw. Sige, tay sagana amin dagiti imbagayaw. Ken kang runaan na, mangpulpog ka iti manok. Dalusam anaimbag. Ket gudwa laeng nga ilambaw. Kas jaynan nga ilambaw. Wen, awan ikate mapasat ti bagina. Bugwam analay nga. Tapno nalinis mutlaeng di paglambungam. Sige, Chairman. Ang rag nga raw di manok ka na pagkadwalaeng. Wen, dalusam mutlang di lalaem na Tairaman mo, ilutaw. Sige. Nuawan ikatak apasit ti bagina. Di pa ikat kakarkaray kaya nga ilambong ka, Chairman. Wen, gilang bagis na di dalusam. Sa nabali na nakakarkaray kay, bugwam mat nga roda na imbaganyakan. Wan mat kindi Malaala, kasjilaang. Isaganam, dagita imbagak, Wen. Ilistaman dagita imbaga ka masapsapol duming. Mangkat no, ada malipatan na. Oo, Chairman. Dumagas kami inton malam. Akan mon gayam. Mangisagana kamot lang iti kandila, Wen. Uy, Chairman. Good. Mapan kayo, nanang? Kita ektaw. Intiks ni Dumeng. Mapan tayo ka no. Sumabat tayo iji balay damang tiryong. Anya kano aya ti aramiden da ijay. Santigwaran kano ni tatang. Diya anak damanang gurya ken mang tiryong anisinde. Diag saksakit ti rusok na. Wen nanang. Anya ket ti sakit da ijay Idi kano pa'y lakalman. Isungarod mariribukan mo't damang tiryong. Di da pa'y laki di impan iti doktor. Bayan nyo latan, ananang. Mabutang dangarod mo't iti kubid. Amuyo maangarod itan. Alakit, bari ngarod na maamuan ni tatang nyo ti sakit na kat maagasa na rin. Ang puwera kubid Mamati dakin ni tatang. Kan, saan mo ta sintomas ka no ti kubid siya marikrik nana? Mas daawak kang tatang mo, Rosa. Apay, nanang?
Mas tawak man no ng taw-tawidan na itikas niya panagsansantigwar na. Kan, agdwa-dwa akpay kit din no dadtuma. Takasla imposible. Iso pil-pilosop wag no dadtuma. Apay, may. Apay nga ano siyak ti adda marikrik na nakat agpakita ken ko ana. Di namat maagasan. Ore nagsakit ti rusok ko, uno susuop ko dita. Uno, daytay makmaktanganak kat agpailot akken ko ana. Pulaos, awan gumin awaak. Kaslapay kidian, adda sumakit Anya? Ay, Nay, apay nga Wun, Rosa. Apo, idayaw mo dagiti sa bali nga ilutin na. Makaginawa da ka naw. Kasano day ka? Ay, sus mamati ka kanya, Rosa. At dan tupay singkaw la nagpailot kan ko ana ide kat naunat di singkol na. Talaga? Wun. At dapay ubing asaan nga agbabaaw ka no tigurigor na. Impan dagiti naganak na ijay ospital. Nga maawan mo't pulos maibagada agapuna no apay nga gurgurigor ka no. Kan, saan pa'y makapangpangan? Idi kwan? Impakita dakin tatang mau, tanadamag damot nga rod nagsansantigwar. Kanimot tatang mau, nagpaisagana iti agasawa amanawk. Upakan kawitan dayjay. Sada na pan, nagpasya-pasyaran ka no dayjay nga ubay, nagay-ayaman. Inan ano da nga, dagi manok nanang. Jak mo nakita, ngam ko nada. Nginorongor da. Sada impasya-pasyar nga impatpatid ka no ti dara na, nagay-ayaman dya ubeng. Sakbay nagurigor. Oh? Idi kwan? Pinuoran dan dagi dya manok. Linoto da. Sada nagapoy, kenangan, nalpas. Nangaldawan dan dya karne ti manok. Kaya? Mayat Mga gasa talaga ni tatang. Manumang. Kenay, nangan kanumutan dya ubeng kalpasan na. Hindi dapadaban da. Nay, awan kanun tigurigor na. Agtaray-taray kanupay gid na. Hindi kwan, agawid dan. Anya? Ay, O di, nakapapati nga ro kabailan ni tatang dagsantigwar. Unsa. Nakurang pa'y lahag ti pamatik, Rosa. Ngam numakitak madya ubeng, anak kasarasaran tayo dahin. Asos, mamati aksamot tan. Di magas na ngamin ide balay kay. Talaga nga ro makaagas ni tatang, nanang. Ay, Isu adiyon kun kontraan. ay sakamot. Alawanay, ngam no siyak, pulaos. Di nak maagaasan, Rosa. Ay, Teriyong. Pag-uli mo kam dagitag sa auditorwar, makasingada. Uy, Chairman. Why? Ananay ko, sige man rusok ko. Di ka unay agaraw. Ilutin tataboksit mo, Wan. Irik na enta ko na kama. Narigat nga minabasta ilutin. Tasantay nga amo, no anya ti adda dita. Amangan kit din no saan amabalin nga ilutin, ha? Alala, maululaw ako manan. Tinasayat agkidem ka, basang. Kidem. Ken agblastar ka nga agida. Karawam ka na tibuksin na, Chairman. Medyo kapilitan. Pasut ti sandigwar. Kastaya. Tinasayat agkidem kamutan ti Riyong. Agkararag kano amum ti agkararag. Amok matbasa tig Apo Santa Maria. Ag-Abi Maria. Agkararag kunak. Uy, kararag mo ti amok din tantanamitem kaud. Akas intantanamitem ni Goria. No, agparanto mga iti sangwanan ni Santo. Di ka nag-istorya. Agkidim kan. Tarugya kong ti agsantigwar.
Mga numakaun-unan ti gagayem adi makikita dakasin. Ay, Chairman. Ayan nga min ni Gorya abakit mo aya. Ta isuk ko matimang bantay diti balasang yaw. Ay na, mabutang kadagiti di makikita agagayam nga ibagbagayo, Chairman. Amangan ka na na iso ti isublat na nga asingan. Kasta. O sige. Excuse nga roden ni bakit mo. Ala, akitim kan. Ay, Chairman. Uray anyat mangmangig mo. Di kag mulagat, wan. Uray agkirip laeng. May parit. Ay, Chairman. Ingam. Dispensaram Tasan unay makakidem to may samatak. Dahil ta, tigapuanan na, abirbir nga sandak iti kirip no kwa. Anya. Aris Chairman. Makasiri paglata. Nga uray no, panagriklakat nakakidema kaun. Kasta? Ay. Wala, tumalikod ka nga rod. Narigatin. Ang mga nusulukin pa'y dagiti gagayim na ita kirip mo. Adda kanu dagiti agsikog, ako na da agapuanan dagiti di makitkita dita. Pambaritis la dagitan. Sa bagay sa anak pa'y matkiding eksperto aman numang. Ngem kasayaatan no ipanday iti doktor janak da. Uray ta mabalin damot nga ipan iti pribado. San nga iti ospital ta mga no agkamkamali kat bagada COVID. Naimbag nga orasyon, Chairman. Oh, si kamit ba sa nga niya kumusta kan? Nagpa-doktor ka? Chairman, ka-thank you launay Anya ti thank you? Ijay pa nang sagtigwaryo kanyak No, saan nyo nga imbaga nga ipandak iti doktor? Saan daklakit di nga impa-doktor? Taang no ibagada ka no COVID ti sakit ko. Kan sigurado mo't adakis latati atap da kanyak. Anya? Ipilit ni inang ko masikugak ka no. Ipilit ko mait nga awan nubyok ta isumutag paisaw. Okay. Anya nga ron ti sakit mo? Gagangay ka no asake, tinalaing nga uminom iti soft drinks kan mangan iti naapgad. Sa maysa, nalaingak ngamin nga agkape, Chairman. Dayjay ka no ti resulta. Kasla aginaw ka no, timarik nana. Di ka sanaw. Naimbagang kan? Chairman, imayata, agyaman na kada kayo. Kan, kasla da ibagam. Chairman, da kayon tumanlaang nga hindi mangibaga ka ni amang ko, kaak-aklon ko laang jay nubyaw. Kaano laang anag-on kami. Katkwa ngamin ngay. Anya kwa, lawagam. Katkwa. Ibagayo, nasantigwaryo, nga awan pa'y napasamak kada kami. Uray, ano atan? Anya. Pangaasiyo, Chairman. Makonsensya, nga gulbud kada kayo. Sisasangong ngamin ni amang ko. Di sinang tigwardak. Pangaasiyo ka di, Chairman. Patayendak ngamin da amang kan inang numaamuan da. Agyaman nakunay, ta saan apod no jay atap da. Akat, iramraman dak ita nga gulbaud, kasta. Kunang tumat ka, daka diti barangay home sinday. Ni amang ko. Please, Chairman ka di. Chairman. Andam nito sinday. Ito'y kadati pagsarakan nyo, dyan nubyaw ba? Teryong, kasi na, di mo kabilin taputot mo. Nga oray na gulbud ka na kayo. Kunak tubay kay! Kasilan ko na. Tala! Ala, agsao ka ni tipod no di taamam. Dakas ti agul-ulbod. Kayat mo tabumsog di tabuksid mo agapuanan dagiti di makit kita. Kayat mo ha.
Sos, nakas tago olbod. Nakas. Ay. May tagainap kumot. Hindi anak damang triyang. Domi, mabali namin. Siguro nitin nabasak health tips. Iti kolom ti pada ka manurat ti magas eh. Kasto iti may sa pagparelax iti bagay, Rosa. Aya, dahil ito'y panagilad kalpasan ti panangal daw. Uy. Ay gilad kabayatan ti panagbasa iti makaparagsak ken makapabang arik na nga istorya. Kasta gayam? Anyamat nga istorya ti basaan. Kas kumay ti comedy wano love story. Basta tayo makapabang arik iti masagnan. Kas kumakin ka, mabang aran kalakit di nga imabay kanya kanagilad di ti papag di ti sirok ti mangga. Sige, anya pa'y. Makatuglupak samutan iti iabay ko ken kanagilad dito'y papag. O di, iridip mo mo. No, makarelax ka. Sige. Anya pa iti aramida na pagparelax, Dom? Agi baga kalata, tadungagag. Basta. Saan nga agbasa karagite makapay-stress. Makipag-problema ka pa iti problema di bida iti boy-boyang. Mas basa, wano, dangdanggam nga istorya. At lang amin posibilidad na. Mairidepen tayo agbasa ket matagtagainap lang to binasa wano binoya na. Banag ang makapa-stress na kuan. Amang mabatibat to pa yan. So aliklikan na dyan. No tayo kunada no noon break. Ay, awan na dyan. Saan nga advisable? Awan inanat ti utat. Masapulat nga break ti taong tapno mainanaan ti utat. O saan kit din, Rosa? Sana ya? So, wala di subong batan tatinrogan nak matay. Ay, kunak no siyak lang tiyag relax. Nakaun-unamot din ni Rosa. Eridap matin Talaga met nga do ti mabalin nga ramiden. Tapno makarelax si tao. Tapno agbyag ana sa lunat ken naragsak. One might. Ket bagay ka na kayo kung nanang ti ag-relax. Mayat day tangim bagamado may. Ay, ag-relax. Nabayagay, nasa na nakapag-relax da tao ngagpaisaw. Ag-relax kay kit day tatang. Kaya agpasyar ka ni nanang. Medyo mayata kiti day tang ibagbagama. Panunutin mi manday ta, Dumeng. Pinas pa sa blugam arumbang lang agpasyar na tapno makarelax na. Uy, takasapulan da talaga. Panawunin tapno lang ay da. Naitay awan di problema pampanunutan da. Wanan niya, Dom. Sige, takasaritak to mga ninanang. Tano ka sano, di uray siyak di makaamoy ti allowance da.
Talaga ba ta? Di ure day tala ang matimay-pay ko apagragsakan da. What? Sige. Inkantumat ka sarita ni Nanang. Apag isaw takalgawan. Panagpapasyar dagiti turista. Di ka mamut, Rosa. Awan isem kung nagpasya-pasyar, gastos la dayta. Nya? Uy, gastos lang dayta, pasyar dita. Gastos nga agpaiso, Ngam na makita yung dagiti diyo pa'y nakitkita lugar. Ang mga numalipatan yun, day tanging bagayaw, Nanang. Ay, saan kunto amalipatan? Ta sa anak mo tagastador. Kailalaaklaan titunggal sintimo o maigigamak. Ngam na saysaya at no agaliwaksay kayo matkin ni tatang. Tapno makapagbanding kayo Anya? Saan kit din? Nabayagan na di kay nagpasyar. Sa bagay, mayat mo't kiti dayta Alabay panunutek na imbag. Ay saanan anas ka na panunutan nyo, Nanang? Agsagana kayo kit din. Inakton agi-withdraw iti bagbagak nga ited ko nga allowance yaw. Saan siguro asumurot ngagjaging ni Sufring? Di pa'y matbimangon. Iniing ko'y tayo ng naturog sa manin. Ay, siyaklatan tagjaging. Mapanak kitin. Rugyapon tagjaging. Nalamin Pumudot to tirik na nagjaging akon. 1, 2, 3, 4, 1. Imbag man, Chairman. Nagjaging kayaw. Tay balo akaro ba? Sibag. Siputan na siya mo dito. Na apa? Naimbag man tada kadua ka. Ay, mabuti nga ko mga agjaging ta nariwot pa ilaag. Hanggang madakamay. Ay, salbak ni Ayat. Ala, Intan, Chairman. La, surutin na ko. Ay, muna na. Surutin ka no. Mayat. Mayat mo tada kadua. Agjaging ka ngarutin Jaging gusting. Sige, medyo taray basit. Aging kat adadaga. Ay, napoy, nagkapoy. Kaya na ya. Ay, imbaglakit din. Tadi na kong tinaltalyaw di balo. Pakasulisuga ka man. Nayaw-awan ako na. Ay, dita. Ditag paabagatan na kalsada ti surutak. Ada masabat ko. Ala, da kayo gayam, Chairman. Hihi. Sika, anyat nagan mo itayin. Ala, sandak sapay nga mo, Chairman. Siyak ni Batsy. Tinalockdown dito yung nagbugsutan, akala ka ni ikit-tikang nakayumit. Iwun. Dabisita na tika nga siksi abalasang. Ay no, siyak day Chairman. Siyak day ibagbagayo as sexy abalasang. I like it. Kayat ko launay. Anyatik, kayat mo launay, Batsy. Ay na, yung bagayo sexy ak abalasa. Wen, siyak day jay sexy. Ay no, I like it. Kaya't ko ulit yung bagayo sexy ak, Chairman. Anya? Ay no. Anyan day abakla, kalawikin. Anya nga, Chairman. Ituloy tayo ti agjaging when no agawitan. Sikaman. Ani, ang mga nabanog kayo una yan. Ay, kaslan na inanaan, nakadago si tayo na asidgan ka, Batsy. I like it. Talaga, Chairman. Talaga, ha? Wen, iso nga agjaging tapay.
Agawid tanto into nung sumingisingan dya init. Nakaluto ako niti pamigatan me. Nga maawan matlangan ni Gusteng. Nagsaora talaga. Kaputa saan nakabimbangon na dagos, pinanawan na kaon. Kaya't kumat agjaking. Tabarang umpus mo't basit to'y buyong kaw ngam. Saora talaga dialaklakayan. Sumangpet tulaga. Malagip ko kay Jim bagbaga ni Rosa. Agpasyar kami kano. Agrelax kami mo. Kat iso kano ti makaamoy ti allowance may. Anya nga taya ti makuna ni Gusting iti daychay. Mayat nga ta iti ibagbaga ni Rosa. Ne, ada mo awag iti sila kung ka. Anya nga ta. Apay akong di awag ni Gusting. Hello? Bakit? Di nakurainin ang mamikat at diritso ako ni Barangay Hall. Kasta. Ne, di ka nga rodan agarmosar. Di ka nagdigaws. Idinto ta sigurado ang nadaripuspus ka tilingay. Di ka lakit mabainan kadagiti umay di Barangay Hall. No makita dati kinaduoy mo. Chairman ka pa'y mo't nga road. Wala ya. Sige nga road agawin akpit. Bye. Lah. Anya nga nakapampanunutan nasan nga agawid ang mamikat. Wano? Ada nga tamang ilibrikan ko na iti pamikat. Mabuwak tumot lang. Nakaunagaya mo ni Doming iti Barangay Hall. Wan tatang, nasapa nagring itay. Nagtaray-taray di taro bayan. Sa nagdigos kan nagarmusar. Idikwan, nagrumatan. Mayat man ti panagsaro ti imbagam ngay naramid na. Garaw ti nagagat dayjay. Wan tasaan asadot ni Doming tatang. Man naturog nga agpaiso. Ngam, pakairanodan na lang, ti kinaturog na. Malawin. Awan mo't imbaga ka madikit. Ay, nantay kapiyaw. Ay, uwan tatang. Sige, mabit lang tayo timplan kayo Magbasa-basa kayo pa ilo di tatang. Uwan. Day taman ti magasin. Dito'y sa ti pakabasa kajimbaga ni Domeng. May papaniti aramida intap nasalun at ti bagay. Ay, dito'y amagasin timbaga ni Domeng. Pakabasa ti tarabay. May papaniti salunat. Basag man. Wine. Dito'y timbaga ni Domeng. Tarabay iti pagtaengan. Basag dahil may papaniti panagwatwat. Agto yan tatang. Agkapi kayo. Kaya ti panagbasa yaw. Tayo nakituloy jar aramidag. Sige anak ko. Pumanawak tumatan apaman ama ibus ko to'y kapek. Kan basag mampay dahil bagbagan ni Domeng. Kadayon ti panagjagjaging ni Chairman kagawad Domeng. Imbag ta, di agpakadwa ka na kayaw. Sakti nang ibaga akasapulan ti panagwatwat na. Iso ara dya mapanagjagjaging. Apag iso a panagawid main, tamaudi a panagrunda may, ngagtano no makita may. Alas 4 pa lang iti parbango no dumakay. Aya, nagsapang? Wan, kit, kwa. Anya ako. Adan sa kayat mo ibaga. Kwa nga main. Kunak no ni Nana suping jay kadwa na nga agjagjaging agrikos-rikos iyay plaza ay di na minsan. Ang
Saan mo't gayam? Ang nakaluwa na? Ada. Ngamnay, di mo ibagbaga ngayon bakak kang kaakagawad. Da kami ngamin na barangay tanong ti kanayon ang makakita ka dakwada. Amo na, amakit kita yung ida. Amo na ta makasarsarita mi pa di kadwana no kwa. Ano niya? Wen. Sa bagay, sana dakas ti makigayam makiti No da duma, dipindi mo't iti pakigayaman. Wala. Ketap no makitam ti ibagbagak, inkanto mo't agin jajagay kagawad. Inak mo't ag-jogging, Rosa. Ag-jogging ka talaga. Wano, agin jogging. Ag-jogging ka. Tara na ni tatang, tadwa kaming ag-jogging. Adda na damag mo niya. Wanawanam ni tatang. Ha? Ay ko Saan ka matalapdan ka? Nakauna lakit din ni tatang nga nag-jogging. Ingka matin, tapno da kadwana. Uwain, hanggang may mayat ko ma, no, kadwa da kayo mat kaninana nga niya. Wana niya. Mayat sa. Talaga mayat. Sumalon at tayo, nagwat-wat tayo. Amok Awagan ni nanang, ta kumamat kayo. Sige nga Rod. Umunakan, ta kumamat kami. Agturong kami to adago si J Plaza. No, di masadot ni nanang. Alukuyem may mayat, no kadwa da kayo ngagwat-wat. Danunin da kami kanitatang ijay. Sige dom. Umuna ka nga Roden. Ag short saklaan. Ngam awagak pa ni nanang. Tama nga no di na kayak ti umay. Ay, dandanitan iti plaza nanang. Ay, nalawag mo itong taglawlaw. Makita tanga tada tatang mo, tita plaza. Papananda ko mangay no, wanda dita. Samay sa, imbagak mo tadanunan ta iday jay. Basta utak la ko makiramraman iti kastoy Rosa. Po makapandog kami na talaga. Kasapulan tayo ti panagwat-wat nanang. Un matid di Ala, ne, ang damot agpat-patukar dita plaza. Ay, maamuan tayo to, no apay nga dagpat-patukar dita plaza. Sige, jogging pa nga Rod. Una lang. Turn to the left. Awan mo tatang mo dito. Dagit tamat agsasala dito alalakay kas ka na bakit kung may naabaklat ay makikita ta. Ayan nga nadatang kandumeng. Anya ngay. Buyaan talangan dagit ang agsasala dito Rosa. Anya pa'y ngay nanang. Apo. Apo. Naawagan. Sige, break on eh. Mga runner pasen. Nagsardang damutan, nanang. Ay, sayang. Agbuya tapay ko mga nagsardang damutan. Ni, kumit kita dito di siksi abakla a leader da, nanang. Adan samot ibagana. Umay dito yun na Tatang, saan nga mo na Rosa ka na nga data dito ay makisumsumba? Ne, hindi mo't kinuna masumarnodakin ka ngagjaging itay. Huwag nga raw. Ngamdya ka mo. Ang mga no saan daan na tuloy, tagas lang masamot ni Rosa. Kung nagtumot ada kayo tinakita gitilikudan mi nga agsumsumba itay, Chairman. Kita na, kadumot gayam ni kagawad. Wen, ading. Ay mayat man. Kadwada kayo mo gayam nga agsumsumba. Nabig kami pa'y manang. Aya, datante ag partner, Chairman. Kani mo kagawad duming ti partner ti kumarek. Mabalay. Wen,
Alamag na rin. Alala. Maya! Maya! Sufeng. Dumeng, Bagmad. unak man nagjajaging tayaw. Maya magante sa salaan yon. Kayo mo't gaya mo, Rosa. Saan tamot gayam makadway dangag jogging, Rosa? Agaw itan. Itan. Awat. Ha? Saan? Di kayo pa agawin, Rosa. Saan pa? Saan pa? Dumeng, agreeing ka. Dumeng. Aldawan. Naladaw kong ba't na nagreeng? Ala. Anya nga aldawan. Malaman, Dom. Ha? Nasobra amon ti nag-relax. Dumi, mabali namin. Adda ka no umay agbakasyon dito'y nagbugsutan, akaanakan ni Nanang. Itaman pa yung adda umay mother side mo. Wan nga rod, Dom. Kanayon la kakaanakan wano kakasinsin ni Tatang tagbakbakasyon dito'y. Pasig pa'y pagkakatawaan talalakay na amaraw. Katay mga sawa ti gagara da. Ha? Umay dagsapol iti asawan da. Inton kwan, isapulanan ni Tatang. Inton kwan, Inton kuan, ninton Tatang ti agar-aram. Kasta. awan yung bagkakasta, Rosa. Inunaan kan Tamok nga isot sumaruno nga ibagam. Anya, Saan kit din? Amukmat ka, takanayon la marmardaram ni Tatang ko. saan mo ta? Saan mi de? Nabayagan. Si Kamot. Okay, agbayag ka no di tayo. Un nga taa. Amangan no aginggat pa nagtatalon. Nalay ngagtalon na jaya. Un taputot nga ruti mannalon iji Isabela. Agpaspastor itinuang ti ad-ada adinakkilan na at trabaho. Kastaman ti ko na ni Nanang. Apagisaw. Adan ang datatang ngayon patarakanda. No isublidan na jaya, adan mangi pastor. Uwanan niya. Apagisaw. Umay agbakasyon nga agpastor itinuang. Nalagi ko nga inawagan ni Kagawad Maring nga naka-schedule nga OD ita. Ore sa anak ko na mapanin yung barangay haul. Ay, surat akmalay ni Tistoya. Ano nga natin napinta sa surata kita? Ay, natitirigat na noon nakasagana surata yun. Malagip ko, di ka anakan ni katuganga ka Sofay, na umay mat agbakasyon dito. Imbag man, turay narigat pala ti agbiyahe-biyahe gapoy ti COVID. May kagumaan na ti umay dito. Ti dakas na, no agisang putkat di ti virus. Wala. Ay, trabaho na yun sa umay dito. Ang mga problema dan tulay. Ay, yun at kuman pala ng tibukot ko. Magpanonotak itinapintas asurate. Ala, agtugaw ka. Idi sumlat ta day bayon mo dita. Thank you, Uncle Chairman. Ay,
Mapabainak. Anya? Sikat ni atong itay. Wan might Uncle Chairman. Agpekpekilak kanulang iti tapok. Idi naudi ang nakita dak. Ang mita, baro akaon. Hehehe. Bakay? Apay ngay? Kasla do kurkurang win kukwatit yaka na kam. Adya. Una. Dudurugan nga ron. Ngam nagagat lakay. Makatulong ka data. Di pa'y kat kasla da kukwatit ngan. Ay awan mo't. Sana mako na akwatit. Pakaragsakan na laeng no kasjaya maidaydayaw ti maramidan na. No subyam, tay ipatpatalon tayo agraman jenwang. Mabalen, at danton maramidan na makatulong. Mayat nga roda. Kabailan tayo tagtalon. At damot yung patarakin ko anwang. Iso nga road. Alain tayo jenwang. Ta iso ti katulungan nga agtalon. Agtalon tayo mamit. Agtalon kayaw? Wen. Damot ni kasinsin mo nga atong akatulungan may. Kaninala ko niya pinatarakin ko anwang tayo. Iso ti kadwawin no katulungan ngagtalon. Maya na. Makatulong ka mo't siguro no kayat mo duming. Di kay madanagan tanwad da maapit kat kukwatay tumot la amin. O sige, kayat ko. Padasin tayo man mo tiyagtalon itong sumaruno pa nagtatalon. Kabailam dumeng. Kabailak nagtaltalon kami mo, di baruak pa. Adda talon da amang ko. Sige, bareng awan ton ti kubed. Tapno makaawid to pay ni atong sakbay ti talon. Adamot ni atong para arado. Napigsa ka nung agtrabaho ni atong tabang bangkag mutyayan da. Nairwam iti trabaho iti talon. Kasta mo ti kunan inanang ya. Mayat ngam apay ka nung may dito ni insan atong. Kaya't namatagpasyar. Ken nabasted ka no. Di ayan da. So nga imay dito ita iliwliwag na mo't at isan sa noong na. So nga oray COVID imayin. Yaram tayo nga ro dito tapno inspirado. Ang mga napaglulukwan nyo mat. Anya paglukwan mo't ng ibagbagam rusa mo't. Kasta talaga ti pampanunutek. Yarim tayo man kiti ni atong. Adda agumagat no kasta masigurado kasken liyaw. Di kasano atong. Mapasubok ang agtrabahon. Ipastor mo jenwang. Insang petkaon. Ayos laang Uncle Chairman. At danwang. Isuati pastor mo pa'y laang kabayatan na santayo pa'y mo't lamang ruging agtalaon tanay. Awan pa'y mo't tudaw. Kaninto pa'y lanumayaw inuhunyaw. Ayos laang Uncle. Imbangkit di taada pang ibukbukak iti oras kaw. Saan ko malagip ni inyang ng buhay kaw. Sino da dyan nga inyang? Iso ti labs ko Uncle. Anyan. Nasigsiglat mo tiyay gayim kaw. Intangal na. Intangal? Aduaw. Uwan Uncle. Intaray na ti kayat ko asawan. Ay, sana all. Kasta. Ay, di ka nga nagkaboy-kaboy. Ano ba sitin na boy? Amum, kaanakan. Kaslamal na taraunday ta. Tas tay kunadan, di kagkapoy-kapoy no ba sitin na boy. Kumamot ka adagos tapno di ka maibusan. Kasta ti kaarig na kaanakan. Kaya't yung asawa ng Kyle. Arako pag adagos tilabs kaw. Tapno sakti makaw na. Una.
Eng sigurado met akayat nakati armem. Tano di nakakayat ay tudas nila eng kanakan. Idarum da kalakit de iti harassment. Ay una, Uncle. Sige man. Isurodak man iti teknik nga agaram. Barang makatukmaak mo tan. Ala, dumngeg ka. Ado ti kayat kung isurukin ka kaanakan atong. Ay, sige mga rod, Uncle Chairman. No, adalat ako ba? Uray mga sawa kaon. Ayos. Nag-text back ti tineksak a number ngayon tinima ng Rosa. Pasal ka dagaws. Huyo. Nini. Damagan na sino ak. Text baka ka dagaws. Yam amok ti bagayik. Ang pahambal ka numot a ipay. Nariya rain. Bareng numamati ka niyak. Bareng no adan kasukat ni Inyang ang nagbalin apo ang tibiyag kaw. Ang nagbalin mo ta sa bidong kaw. Aday ta. Isin kaun. Nay! Ataw! Adun sakit katitiks mo baraw. Ay, adangkal! Inter ni Manang Rosa tinambal jay imbaga na atiksak. Malasayatim ka na kan. Ngam nay, sa bali itan ti pangibosam iti lodmaw. Sigo dati nakita ng aramidem kat picture-picturem tabagbagay me. Ay, una! Pag-aayat ko apik-picture ti rupak. Nga oray sa nagmatagwapo ang kail. Sa ako ipost iti pisbaw. Oo na yun. Wala nga raw. Makitkitak na kiti retratom. Magwari ka. Kasanuan na retratom ti bagimi di nagsakay kay tinuang. Ay, dayang kail. Kadwak idi ni Manong Duming kail. Isuti ng retrato kanya. Aya. Mayat retrato. Nataar kamot basit ijay. Timbay ra ka di Uncle? Wen. Natataar mo tinwang. Ni Uncle Chairman Mike. San ka di? Ay mayat. Nataar ka ijay ang nagsakay itinwang. Mayat ay. Naimbag nga oras mo, Manang Rosa. Anyan, makapasikur to'y face mask. Oh, si Kamay. Nalipatak mo't ngayon suot to'y face mask ko. Oh. Damagaklakin ka, ti maipapan ka ni atong akasinsin mo, Manang. Nakakatawa ka, Tex. Aya? Texmate mon? Un, Manang, amom nga main. Kasken kwa na ti kayat ko amagayam. Naragsak ka tao. Oh, di, agayam kayon. Kayat mo makita iti personal. Un na, Manang, tayo so ti kayat na. Isungay mayak. Imbag kita, saan kayo lockdown? Sige. Sumurot ka kanya digital talon. Aday jay. Oh? Ay, talaga nga raw na nagagayt, Manang Rosa. Kaun, Mike. Iso itatikad kadwa ni Tatang. Nala, umay ka. Ay. Mapantay jayan na. Mangustin. Ne. Si Kabot mal daw. Kana-kanya kayam di kamain ka day di awayo. Esos, naglatog. Ay, wen, apa ay ayusin man tapot mo, tadyak mawawatan di pa nagsasaom. Tanay, agsangsang mo ta sayatin. Ay, mo Chairman. Dispensary jo.
Diyak kami noon ay makangasto ko eh. Ay, iso apay. Linastugan na ka. Kaanakan, ninanam sufing niya atong. Ay, sus. Kunam lang no asino kalayon. Ne. Pag kunam mo titiday ta? Kanain naksak diya pasikatan. Ha? Kas lamang kalkalit. Iso ano masurunak no datubong. Ay, depende No niya ti karkarit na king ka. No niya kit diya ti bagbagana king ka pakasurunam launay. Ibagam, tapno amok teramidak. Diyak ka ti pangas kinakarit ataw. Awan mat kini ti bagbagana. Tinapayam mo buy-buyak no datuma. Ay, gayam. Tapno, saan ka masuron anya? O, man. Di mo kitkitanin. Kay kastala na ita. Di nakamat sagsagidin, minukit kitaan siguro. Si kamat lamang kitkita. Panggapam kumangay, masuron king kwana, no di nakakitkitaan. Kundi mo matkitkitaan. Dayjayan Vema, kita nakasakay itinwang. Na, nagmayatan abuya. Ay, manang, santang agpadlaw ken kuana wal. Ibidyo ken picturak iti adung ang gulo. Anya? Wen, sorpresa iti Facebook. Mahilig sa akin nga Facebook. Wen, isut ar-aramidon na awan trabaho nan. Ay, sige. Umasidag ka naman ng Rosa. Yung santang agpadpadlaw wine. Sige, aginayad ta nga rod. Dito iti pagnaan ta, Fema. Wen. Ho! Agtalnakan wang Agpabuya taman ito ibang kag. Agarap ka lang Uray ta narabor ti ruot kita sa hangaw. Ag-exhibition ak dito bukot mo wide. Di ka na agkut-kutay. Tapno sana ka matinag. May isa, dua, talo. Ay, dandani account. Unay kamutan anwang. Imbagak lang arudo na di kagkut-kutay. Ang mayat. Agbalinak mo't akarabaw man no kasanaw. Anay ikaw. Ayan. Nagkamutan. Kwa. Lalako, basol ko. Wow. Sexy. Kwa. Atong, hindi kayo ma-textmate mo. Kababain pa yan. Kwa. Apay nga nganyig mo dito'y away insan Rosa. Ay, kababain mo dun. Kwa, awan rombang apagbainam kanyak, atong. Kayat kunto pa'y ti umay dito'y. Kababain pa yan. Kastuyak pa'y amakitam. Problema. Kumita ka man kanyak, tapitsuran ka. Sige, una. Kasta. Natural nga isam. Apo, kalidan ka pa'y gayam. Agsumbangir sakit, nag-uunag akalid mo. Sige. 1, 2, 3. Taitan. Sige. Data mo tagpicturatong. Sige. Sige. Parisa man ang Rosa, ready? Sige. 1, 2, 3. Aday ta. Ay, manang Rosa, na kami muti ag jowet. Sika muti mang picture ka da kami. Sige. Ala, agabay kayo. Tay. Aday ta. May isa, dua, talo.
Okay. Na doon ti shot mo dito'y away, Fema. Ipus mo to amin. Awan makuna kiji ka anakan ni Sufeng. Nagaget. Limok magpaikot dyan wangin. Kanayon samot ija, jay textmate na. Uray tagpikpik your samot lat aramidin da. Woy. Kanayon ti selfie ni Atong nga kadwa na jinwang. Ibidbidyo nan sapay kahit ay ni Pima tikat ko asa mo tinangibidyo. Woy. Nakita ti video da nga impus da iti FB. Naglaing ni Atong dapay video na nga agsalsala iti bukot di pastor na ano. Day jayan tayan tiragsak na dumeng. Adi naragragsak manitan ta adda inspirasyonan. Ay agora kayo ta sa pulag dito FB da impus da video. Sige man, halawin. Awan problema no day talat pangibusan na iti oras na iyetalon. Hindi sa nabalit paspastor na matlat na jenwak. No lumukmag pa'y. Wala. Naan-andor to apagtalon nan. Indun panagtatalon. Dati man tipos da. Nan, kitak man. 1, Na. 2, 3. Ay. Sala-sala iti bukot tinwang. Nga raw. Ay, mabit lang. Rosa. Sige. Hello, Rosa. Dom, agawit kan. Ayapam ni Tatang. Addan dito'y balay dananang kaniinsan Atong. Tapay. Addan dito'y balay dagiti kamang ti telebisyon. Bida itan ni Atong. Anya? Adaw may mang-recruit ken kwa nga ag-extra iti ma-shooting a pelikula. Napauluan iti Carabao Man. Ni Atong? Carabao Man? Wandong! Anyati ko lang duming. Carabao Man kanon ni Atong. Agbida iti pelikula na pauluan iti Carabao Man. Ha! Carabao Man? Carabao Man? Agbali na Carabao Man? Diyay kaanakan ni Katuganga as Sufeng? Dumi, mabali namin. Kagawad Dumeng. Talaga agumulgulo ti barangay tayo. Pag kunamot, kagawad ulpo. Una, ta ultimo dagiti senyor kat agaapadan. Wunsa. Sapay aglalauken ti pagaapaan da. At dagaapa gaputa ni kasdi a senyor kat naikan iti ayuda. Jaymat maysa, gapo ta saan na nakaala. Gapo, taawan dito'y barangay ta na lockdown idi sa bali nga ili, ta bimisita iti anak na, kahit nagreklamo mo. Oy, ni Inasupyana a pensyonada. Agasam day jay, imanayla nagapapaan da kinidi siyang ti kawan kanot ayuda na. Ken talaga mo ito sa nakaraman iti listaan. Taawan nga ro diti barangay iti. Ken pensyonado kunada ba? Uwan kagawad, ta priority dagiti talaga awan maisa ang daga po iti lockdown. Nala, talaga akasta. Dapay may isa karikyar di bakat supyana. Ay apay, di mo amo kagawad. Kasino? Ni katugangam ani nanasuping Uy. Yakmat maawatan no anyat pagrikrikyaran da. Siyempre presidente ti senyor ni nanasuping. Unsa? Dapay sa balay. Aglalaok ti pakasiksikuran day dya abakag. Agkabo samag ngaminang. Talaga ama panakastan. Isa pasensya dinalpas sa pasensyan Kadagitay makaawat. Hoy. No di maawatan di tao tikas ka ni Ina Supyana. Jesus. Gyera patanya ka na yun
tawan lata. San sa lata amalmal pa si problema. May papan iti pandemya. At damanan kabarbaraw na ipaulog apag lintigan dito ili. Anya manan. Maparitanen dagiti senyor akong dirwar ngagwarawara no sa dinula dita. Manan. Wen, dagitay naglabasan a 65 ti tawenda sa anda na mapalubusan na rumwar. Kastamad dagitay minors, dagitay agtawan iti nabababangem sa nga 15. Matiliwdan no tangken ulo da. Anyan ay. Kasanula ti panagbiag tayo. Ano san tayo Awan mabalin tayo bakit? Ay, oray ta sa anak pa imutlaan na lablabos am 65 ti taon ko. Makapanak lata ay jay ilay. Si Kaati, saan na mapalubusan lakay. Ay, nukas kasanaw, adamat ni Duming. Isun ati baunag ngagpaili no bilang. Da kayo magayam nanang, nagapuan niyaw. Meeting mi man itay kadagiti senyor. Masuro na kinisupya na. Ay, ipakat na lata. Agasam, ipalpalastog na kit din ti panagsubli-subli na nga agtutor ija abroad nga yan ti anak na. Unay daytan? Pagpalastog na? Wen, anya pa'y ngay. Kundi English pa'y jaya, imbag ko manubagay na. Agasam ta, yeah! Kung kunana kindain, kaslagab abog iti nasakayan nakabalyaw. Anya? Nakayumot na na. Pagpay sumag. Numangag mula dagitay Amerikano nga imbis awan ti sungbat da iti kasasauna. Kat sungbatan da iti iya kunada. Iso day jayan. Tultuladen na. Ipaagong na pa'y akit yeah! Kunana. Ala, kasta ti aramid na. Awan mait. Ay, apo, kunam kanumot ano Amerikanan nga silang mat nga raw. Panagrik na nga tayo di bagi na akit Amerikana mat tayo. Ay, kababain. Nala, gusto nanang, nakaadu kayon. Ay, masurunak ka raw. No nalakala nga tati makirikyar latan. Ang mga nukanain kami nga grikyar, nukastoy a meeting ti senyor. May sapay, dahi ta pa nagaramat iti face mask kada face shield. Nakaad-ado a reklamo na. San ka no makangangais? Anya? Uwin takasanukat nga minaya. Pulos mat, adi na ikatana, hindi apot na. Sapay din sapay masuksukatan. Asos, ang mga nujay kauusar da iti face mask ti patay dan. Ay, adala amin di tan arusa. Ti ambok. Kat sala mausarmot dagita nga apot. No rumwar ka mapanitayan dagiti tao. Daytay no ada makasaritam. Asabali at tao. Ang mga no ada COVID na, kasta. Wen, kasta talaga nanang. Saan kat nga? Ure ada ka iti balayaw. Nakaapot ka kasla makaalis dagiti kabalay mau. Ay, po aya. Nagado nga istorya pinarno ay dayta COVID. Wen nga rod. Adda makapakatawa, adda makapasuron, adda makarayaw. Ay, apaw. Ado nga istorya ti mapartuat. No amo ni Dumain, suratin na amin dagitan. Ay, pagkakatawaanan no kwa. Imbag ta nakapanawan ni katuganga ka sa feng. Mayat mo, tiyo umay na panangyibkas iti suron na iti kapala na senyor. No apay kat nga minakas dyan ni Ina Sopiana. Tamano kami titawon na dyan na ya. Agot tsentan samat tayo. Di dala mapanunaw nga mga nagkabawan na dyan bakay. Ubingay. Ket no kasi nga ubingan, awan mabalinda na. No sanda pasensyahan laptan.
Ay. Bakit lumaklakay? Agsubli na iti inuubing na parang panunod. Agkabaw na ko nakamalangan. Ay. Kastingatan ni bakat supyana. Husto ni nanam. Gapu ka na gaday umubing. Ken iti COVID. Ado ti mabukal nga istorya. Taado ti senyor ang nagreklamo. May papaniti ayuda. Hindi kangitingitan ti lockdown. Eridap ko man pa iwaksik pala ti panunod ko. Laita problema. Tag-relax ka di matiutak ko. Naimbag nga oras mo, pare chairman. Kastamat, pare. Nay, nakayumod gaya, maamak ko lapaw. Na, nagloko kan. Makung kunamidlatan kanyak. Kat ubingak matngamsik ka, ti kunak. Ha! Isus, agkabaw na ito yan. Kita enak man ngamin. Ha! Awan pa'y bukaw. Idindo tasika. Kat nalampungan na takim baba kagudwat ulam. Ha? Ha? Ay, naglukon. Ulo, ti pagibasaran iti edad. San aya? Nabuukan kan. Idinto tasakit saan pa'y nang ruging agtubaw. Makunkunamot kanya kaon. Ha? Kita ka malangag. Umayak tulangan dito mabinsaran. Nenay. Nagpasugnuday. Bay aklatan. Agsublinto nga tapay. Sumubrata! Kasabali pa'y ngagkabaw ti umay. Alakit, ay sumbre kayo Kabambanaw ni ama kula po. Nagpasugnod sapay. Aya! Naniday ako. Naunag sa reta uyak yung ina. Ang mga nuada COVID yaw. Ay, puwira. Isang garo na dyak ikasantoy aput kau. Kaamagan no, makakara na kiinay. Ha? Ay, apo. Nauna nga talaga. Saan ko ang makaot? Hanggang inananusak lang sa timay dito. Taalaag, tay ayday. Ala, yung maud. Aqua, inakarpa. Awanan ti adwa sao. Tay ID kaun. Nya. Ito mo. Ni. Naa. Ay. Unayin aya. Ta imbulos da kay latan dagiti kabalayaw. May pare kadagiti kas kada kayon ti rumar. Delikado kayo. Ay na. Ay, nalaka kay ama akara diti sakit nang runay ti COVID. Ikaw no day tati bagbagam, chairman. Uray agoy uyo ka, taang kay ti sakit ko. Saan ako, Vaid? Dita nga rod. Adagayam sakit yo. Sakit sumsumron sa. Nangibaon kay lakuman iti sa bali nga imay dito'y ano adda ka sa pulan yaw. Imayak lang nga raw. Anyat question na ya. Tay ayaw na kaon. Ha? Awan pa'y interview kanyak. Imot kayaw. Ha?
Adaw, tiinik ikan yaw. Nagsubli-subli na pa'y. Ngam siya, gaputa saan nakarumrumwaran, di na mo lamalagipon nga ikan. Isungay maya kaon. Ay ina, no may panggap iti Ayan, ayuda tayo pagpakaon. Tayo pagpakaw. Yawa mo, tagawid na kaon. Nakaro kayaw. Iibot kayo kinay. Ay, Ada pa'y kwarta pinaiwaras ni Presidente Duterte. Ngam tinak man lain ramramanan, imbulsayo mo laminan. Nakaro kayaw. ina. Ay, uray di kwa. Jay, ay. Nay, anyat ko na. Musi-musiig sa aglag. Salutan. Sabay, medyo napudot. Ay, sus. Ay, nalayo sa dito ka. Ay, Ina, ay. apay nga, imbulos yung mudlatan dita to gayo na dabayo. Pumudan. Ha? Basulbaw, no intin mo kuman, jay pudpak ka para kanya, kay nakapanawag kuman. Salud. Di saan kumaan na ibulos dito, iday ta, ininom ko adanom, kaskada kape. Ha? Ay, nan, tay kwarta, kan pudpak kaon. Yawa mo, kawid na kaon. Ay, salud. Nakaro, tikabaw ni inakarpa, Chairman. Saan pa yan anusan na giti apo na akabalay na? Dagulit. Kapilita na binaon ko ni Tanod Ugog. Anapan nagpailista iti kape, asukar, kaskada isu aminin, ana isupot, nga ayuda na. Ay, saus, delikado di inarabi jo, Chairman. Apay, delikado? Siyempre no impara-parayo, waning palpalastog na dahi jay kadagiti na sabat na. Ay, saus, ano laki diti umapal Anya? Mga no pagaropon dagiti makaamoy ti dahi jay, nga adas simangpat nga ayuda. Kat, ay, saus, rep-rep man ti umay mangreng-reng katatayaw. Napanunot ko na itan. Nga mapayaya. Ibaga tayo nga awanin. Ibaga tayo pinagustuhan tayo layjay agkabaw abakay tapno agsarting dan. Mamatin to nga ta, dagiti kas laki di kini inakarpa. Dagiti umubeng wenno agkabaway. Ne. Ay, dayta, tisaan ko na panunot kagawad. Ay, delikado, Chairman. Dagiti laki di tirong mao dito'y barangay haw. Ay, saus. Umay damat dawatan ti para kadakwada. Mababalaw talaga dagiti anak, dagiti kasken ni Apong Karpa, anakaron ti kabaw da, Rosa. Laki di Sana mabalintikas jay. No kasapulan, itulbak da tiri daw ti balay da. Tapno saan da basta makarwar nga agwarang-warang dita. Nang runa ita, pandemya. Makapakonsensyamat kami, no ipupuklatan dagiti kaskadakwada. Wen, no panunutan, kat pagsayatan damat laang dong. Tidagas na. Nauman sa kanungarudan na iti kabalay na. Nakaro kami, hindi kinasukir na. Apaan na kano ida. Day talaang, sakit napigsa ka no matnaw. No pang-or ti may gaman na, kat ipang-or na latta ka no. Layjay pa ti may sa problema. Iso ang narigat mo, no lumakay kan bumakit launay ti tao. Wen nga rod dong. No siya, jak kayat ti bumakit iti husto. Kas kadatatang ka nalang. No bumakit iti husto ni nalang, kas tamot ni tatang. Ang mga no, may tulad danto karag iti sukirmat ita, amaawagan na iti ubing. Anya? Kas kani ama ko lapaw. Nakaro ti kabaw na jay. Ni nakarpa. Alawan! No abutan ni nanang ti edad ni inakarpa, katagkabaw tumatan. Siguro kat, demon to maanusan na niya. Sabay, saman ti turungan ti saritaan tan.
Saan mahidom? Katap no mapudo din saritaan ta. Inak pa'y jayan dananang. Rosa, madinsa. Awan ti baday! Sige, ang mga no ilutok dananang, sakbay nga gawid da. Ha? Ay, anyan? Umalati pa'y laeng. Idin to tamaluman. Anya ti kunayaw, ag project tayaw. Ay, huwan! Kaya't kumot nga damaibati tayo apakalaglagi pandanto dagiti anak ken apo ko tayo kada tayo nawantay taon. Ay na, kakabsat a senyor. Saanen para kada tayo dagita project. Nalpasan tayo dagitan. Imutan tayo kaday dagiti ubeng kasta. Saan man? Ngam ko na dagiti daduma. Ag-enjoy tayo kit di kanaw. No ada kwarta tayo, agpasyar tayo. Gatangan tayo, dagiti kaya tayo akanan. Basta, agpaimas tayo nga agbyag. Kasta man ti kunada. Aya, ay mayat nga ron ate, agkuy-kuya, kuy-latan tayo. Ayun! Hakas kanya! Agkuy-kuya kuya kaon! Uy, agina na tayo, numabanog tayo. Ayun agina no mabanog kaon nga agkuy-kuya kaon. Palamlamot tayo latangarudan, kasta. Ay, kastan. Ay, agpay tunay ta. Kaskanyak. Pag-angawan lagi tayo apok to'y ulaw. Sak kano tiburhid. Ay, loko na gideng ubeng. Kalala, gusto na itan kakabsat asinyaw. Agseryoso tayo. Ti pagsasaritaan tayo ita, kat may papan iti protocol, gapo iti COVID, Saan kayaw ngagdedeket dita, Dita, agin na dayaw kayaw. Simpayo na kita apot, dita agong yaw. Alawan. Pero na kita'y awan pa'y ayuda da, inkay ije barangay hulki day. Ha? Ay, wan. Imot na gusteng. Apay ngay nga sikalat inikanda. Ay! Intayo mat dumawas ka kadwa. Intayo mat. Kakabsat. Deta ayuda ko na ayo kat awanan na ibusan. Kastoy na deta. Inakarpa kastoy na. Jay ayuda, mga ibagbagan. Ay, apo aya. Inkay kidi jaya. Adula amin. Inkay mo alaon na. Ikipan na kabagbagi yawn. Nakayaw, kabada kastiyaw. Nakayaw. Nalpaskan, gusteng. Kabanog kayo pa, Jerman. Ano? Imbagtan nakariing ako. Amang no ilayo na ni katuganga at siraman ti umubing. No sa anak pa yan nakariing. Mayat na nakaturo ka. Nakarelax basit ti utek kaw. Domi, mabali namin. Turog tandom. Imbag di may kamot lang nagidan. Kunak lang nagpuyat ka manan. Saan? Kahit kumutan ti maturo ka masapa. Napuyata na kiti napalapas sa rabi. Makikauli sa. Anyan? Guyudam latan Kaputaman manuka maturog iti umno nga oras. Kas lapay kat itala makikaitakan. Kasla nga raw. Isa maturog ak mateng tapno ada kakip mo. Unay daytan. Oy, sa anak ngagsapsapul iti kakapkapan niya. Maturog tan. Ni? Nalikodan lakmat tan. Tapno makaturog tan
Nakaturturog ako. Anyan ni Rosa. Di naksamutan kayat akaabay amaturang. Ni, nakaturog sa ngagpasaw. Rosa, nakaturog kan? Urokit din kisumpat na. Nagtarasa na nakaturaw. Maturagak mo na. Kumarakaron ti kinarigat ti panagbiag Jerman. Adum ti awan panggedanda. Anya nga rod, resulta daytan ti pandemya. Nakangingin na pa'y amin na magatgatang. Agpay siya dahita Jerman. Di kampay makaraman ti karnit baboy. Tako na ni bagat kaw. Suburan ti kangina na. Agpay so dayta. Nalaklagapay kiti ti karnit bakan Isu ang nagasat na kita agtartarakan iti baboy ita. Isudan at makakwarta. Gundaway damutin Kastala ti biyag. Panapanawin, ditunggal tao ako nada. Adu paikit din at makasumok magtakaw. Dayta pa ti maysa. Mangrungi man na kitag tatakawan at tila mataktakaw dan. Unagpay so Jerman. Ultimo ukan matakawan. Mapanila ko diyag tatakaw. Ay, mabalin lata pagkwartaan dayta. Idinto, ta may padpadawat lati ukin idi. Ngimita, nagnginan. Sa bagay Jerman. Dipindi mo't la iti ukan. No askal, nalakala siguro mo. Mailakon. Sanen, winuawanan ti libre nga ukin. Ultimon sapay kuting kat may lakon. Ay, kayo mabalin na ta, Jerman. Kasi ako. Ne. Kapay Domeng, tinalya mo takas la kaldingan ni Okon. Nay. Madimot day taa, maday. Natuan nga gupuko iti saan nakaldeng kagawan. Jerman, isoreta, siningdana ko nakaslakaldeng. Saan ko atinakaw dyan kaldeng? Nakabulos sa kaldeng ti karno ba? Sinindanak, tayo sublik ko ma. Anya? Oh my. Sana dyan kaldeng ti kagarak ni dyan arubayan dapita. Patsindak ka ni mata, Jerman, kagawan. Goray. No saan na data kalding ti kagara mi jay? Anya nga rod? Basta, pwera dyan kaldeng. Iso lang amin tinakita. Raabon na kuman, dagi ang kakapintas amasitas ni Pita. Inkanawak, Jerman, kagawan. Nagsasaw ka kanita, Kwesaw? One might, kagawa, Jerman. Sa bagay, kasi na nagtakaw ang matngaminan iti kaldeng, iti nakita madyargaw. Kagawad, panaknakak, sa anak nagtatakaw iti kaldeng. Ay na, huwag sa ula ko madyak kaldeng, di baka natin paisaw. Maya, tinaramid mo, Okon. Ha? Apay kagawan? Masurunak ni Jerman. Iso asiki. Ituloy mo tiyag takaw tatang danang kakiti. Sa anak ba't nagtakaw? Bidot ni kagawan Dumeng. Agtakaw kan. Sakti makamugang ka kung nakalangaruran. Tang danang ka. Agore ka. Napaliw ko akanayon ka dyan arubayan ni Pita bakit abalasang kahit. Anyat kagagarahay mo dyan, ha? Sirsiripag lang. Mas dawak kami no apay nagbakat abalasang kat seksiman. Quality pa ya.
Anya? Ay, kasto yan. Isundi takawam. Tangdanan ka. Anya? Wen, takawam. Tapno may padamag at talagaan nariribok dito nagbugsutan. Gapo iti kubid. Nga agrigatan na iti tao. At adun tiyag takaw. Neng, anya nga iti connection day ta kini Chairman. Ay, siyempre mata. Agparang asaan nan amadisiplinaan dagiti tao. Mapadakisan kasjay. Aya? Tangdanan ka kunak mo. Sige. Mayatak di ta kagawad durugi. Basta tangdanan nak promise Ops. Di mo ibalikas at ibiringas ko adurugi. Biringas lakanyak deta dagiti kagurak a tao. Ay, sige Basta, tay tandan ko anya nga iti takaw kay Jay ayan ni Pita. Makamukan Day tay naisalsalumina kumpurmi jayo. Wow, sige. Ado, tinakitak ijay ayan ti gripo da. Kumita akto iti takaw kay Jayan Ay nadom. Di ka ba'y anta dagi barangay tanong timang paliw ka dagita. Awan lat ar-aramidan ni Kirimit at Chief Tanod. Bay amo ni Kirimit. Tanabayagan nga awan. Nakahang ita ti Chief Tanod. Anya? Di ba't makapili-pili ni tatang iti sukat na kanagit tanod ita. Kasano, kat awan samot nga minti mapili makaakam iti dayta. Wan nga raw. Bareng, nay. Apo! Kagawad dumay, gumayak man! Ay, at tao. At nga problema dayta. Labit. Inakitaan. Dayta tipudnaw. Natakaw mo amin ang nagitay sa pinko akalablabakla ang idikalman. Sa dinaw, tinakatakawan da. Ijay pagbalaybayan. Sapay, dagitay paborito, pagsapsapin mo, dagijay. Ulit ta sapin na sa umot. Leggings ka din, dagidya sapin. Saan? Sapin. Pangunag. Underwear no Inglisam kagawad. Anya? Matakaw, pati underwear. Wumait. Ay po. Pamanagnak dagijay underwear ko anapukaw. Tinakaw dalaki din. Aday bagak kagawa duming. Sikat committee on peace in order. Anya dahi ta kagawan? Amok no asino agtagtakaw. No napanagnagan asaan apudno ang nagtakaw iti kalding ni Ukon. Mapanagnagan yun. Nga isuti agtatakaw iti dila kumpurmay. Pagkunaam. Basta. Paliiwan yun ni Ukon. Patsyag nga isuti agtatakaw iti sapin. Aklunim tulatan na nagtakaw ka, Ukon. Uray, tadamot tangdan mo. Anya? Saan ka maawatan kagawan? Basta agtakaw kalta. Tangdanan ka nga ro. Sige Basta saan ka may balawd. Saan? Sakti makamukon ka kung naklangarudon. Wawan, sige. Oray no, aging babagtita ko no ka. Basta mariribok ti barangay. Tangdanan kanto ko nakarudon. Apa ang naggapo ni kagawad durugi dito ang balay ni Pita ang baak. Ano kinagaharan na dita? Aglingadak pa lang dito kasabaan. Jak agpakpakita. Kagawad. Agyaman at Ay, itimbagan anya nga tatimbaga na ni Pita. Nakalidilaw ti garaw na ito kagawad Sige papanak pa tita.
Alawin kagawad. Agyaman nakitimbaga. Talagang ang tayong baga na kanipita. Kasano nga ta ama-amak. Noan niya na dyan imbaga na. Dudua tay ta dito'y barangay hall kagawad Dumeng. Chairman. Awan pa dagitay lupon ngaghiring. Isu nga ada damagak. Anya na ito, Chairman? Agpaiso aya ang nakita ni kagawad durugi ni Ukon ang nagisukibot iti tinakaw na abalaybay ni Pita. Panagnakan ni kagawad durugi na ito. Ng paglibakan mo't ni Ukon. Sa bagay, mahiring ita. Apay ngay. Ngawan mo't langan dagiti lupon. Una ya. Apa nga ta? Kit na nalabasan tinaituding nga oras. Nenenay, madida ito ya. Sa butahin dan sa matdataon ha kagawad. Chairman, kagawad Dumeng, imayak sa anatapno pahiring. Oh. No, di kat umayak mat agreklamo. Ina, natakaw mat amin ang asapin ko. Anya? Ha? Kasano na ita? Maatap ka ang nagtakaw iti sapin, tiyakin sapin. Ita si Kamat, tinatakawan. Binalastak sa amon tang. Ay, sige, mapanak bay. Di ka pumanaw Ada hiring. At dahil naksalangadon, nga isot atapok ang nagtakaw, Chairman. Kagawan, mapanak ko. Kasano na ito yung Chairman? Sana na matuloy iti hiring. Ay, salbagan. Ayan nga minan dagitay lupon aya. Kwa, nalipatan yun sa oposisyon dagiti majority ka dagiti lupon. Ang mga nung gagaradan ti saan nga umay tapno saan na marisot ti problema diti barangay. Ay, anya kan ay Agustay. Di ka mamait. San man natilay sagsagpaw mo, iti pampanunutik mo. Tanya nga min aya, day ta pampanunutam aday daya mo dumam. Nakagat ko ti subil ko. Gaputi ngariyet ko ti suron ko. Kadagjay lupon. Apay manan. Ada ko mahiring itay bigat. Ngumawang ti imay nga oray may san. Kasta? Iso ama surunak. Kasta aya. Ay alakat, pasinsya anak kon ang road. No na irabrabak ko, hindi nila kumpormay. Ang asino aya, ti mahiring ko ma. Daokon kan pitang nga rod. Wan. Adagayam ka, suda. Ala, agrelax ka nga rodan, tinak aggaon. Sumarono ka dya kusinan tamangantan. Hanyat si data. Aya pag isaw. May bagay dita subil mo, dya si data. Anya? Gimatangak itilako ni Bistra itay bikat. Ni ngay Bistra, binirngasan da iti sop-sop. Nay. Nagsa-sideline ni Bistra. San ngagtandok lang ay ati trabaho na? Nasumok nan ati agisursur iti nagduduma amasultop. Pambaran na kanumutan, may agrikrot iti mayat nga agpatandok. Mayat nga rod Sop-sop tandok. Mayat. Sa balimanti nagsangaan ti sarita. Ang mayat tagkatawakan. Ala, umay ka. Intakot mga anay. Tangay awan ti may alupaw ni dihiring ko may dikalman. Siyak man latag garawin. Wino dataman langan kagawad, Dumeng. Nakayo man kit day. Kayat ko mata. Agarawtan. Kit adaman damagag. Anyat nakisagsagpawan ni kagawad, durugi, kini ukon asuspek ngagtaktakaw. Kastinay. Ni kagawad durugi gayam, tinangitip kada kami ani ukon tagtaktakaw. Iti pasig asapin? Woy, pasig asapsapin titaktakawin na. Ita, agsim tamit. Kahit ko asyak ti makaakto itagtatakaw.
Nasayat mo't, tasan tayo pa'y ngayon darom ni Okon. Tawan mo't nga ro ebidensya pa'y kontrakin ko na. Anya nga ro ti aramidin tayo, Chairman. Mapantaag paliiw iti arubayan dapita. Uwan niya Okon. Ha? Agtakaw kan tumaninwain. Saan langan ani pita ti takawam. Pindam amin na pagbalaybayan. Sige kagawad. Basta tay tandan ko, adi mo liplepatan ha. Huwag ka di. Daanag mo na aya. Oh, ayan dagiti tinaktakaw mo. Dagiti imun una tinaktakaw mo. Oh. Indulin kay Jay Baul may. Anya? Imbol mo pa'y. Una, nagbabanglo da nga may. Iso nga inlak ko ijay tapdo maalyan na iti banglo dagiti kalablabak nga ulos may. Mala, itultuloy mo lang aramida mo kunway. Dahil umadumot ti mabiktima iti panagtakaw iti sapsapin. Sige. Sige, paturay mo ti awanton ti maisapin na kita'y taktakawa mo. Anya? Kasano dahi takagawa? Ay, siyempre mo natakaw to amin ng asap-sapin. Di, saanan nga agsapin? Day, si Kamot Pita, nagsapakan nga may dito'y balay. Wen, imbilin ngamin ni Chairman nga umayak dito'y balayaw. Ay, kasta aya. Gustay, umay ka man, tanda ni Pita. Ay, pagurayam taday. Agbirbiro ka kiti sa pingko. Ay, pagsukat ako ma. Nangikam ka na kiti sa pingko, aya. Ay, po. Pasensya ka na kay, linaba ka amin. Ay, ang yamot na ikan. Awalat na bating. Kumpormiditan. Kumungita ka niti kumpormidita pag sapin mo. Una yan. Umay ka kinday. Sige. Ay na, imaya kun a Chairman ta excited na kamakangag iti bagayaw. Kasta. Uwan Chairman, agam sayang. Awang mo gayam dito'y ni Ukaw. Ne. Apay, agkita kayo ditay? Kumaa, Chairman. Awan, tim imay dito ya sa bali at tao. Aya. Ay! Nakauna ka mat gayam dito'y ayan daninong kaninang. Nay. Wine. Anyat panggapom itan nga agnininong kanyak okon. Gapo, tada kayo kaninang suping ti principal sponsor may kanpita ng kasar. Wine, Chairman, thank you. Ay, naasawaan da mo lang ngayon. Thank you, Ninong. Agore kayo. Anya datoy? Apayan? Agbuda kami, ingim sakbay na. Pakawanan da kami kumaninong. Apay, anyat basulyaw. Kwa, dagito'y ibagbagayo at tinaktakaw ko asapin ni Pita. Anya? Kan, dagiti sapin ni Okon at tinaktakaw ko. Nakaunamot gaya man na ito'y hiringan na tatang. Dumeng, makitam da kita bit-bit tatayin da. Dagitay mo, ebidensya ti panagtakaw na kitan. Ay, wine kagawad ta, nagtintin nakaw kami nga main. Iso nga, ay, agkasar kami iti mabiay. Kunak no malakayan akong dumeng. Adapay mo lagayang mayat nga agpaasawa kanyak. Yahoo! Mga sawak mo't langang kakaroba! Oray siya. Kunak no agbakbakita kun abalasag. Agam asawaan na mo gayam ni Ukaw na. Excited ako. Ay, sana all. Nagtintin na ako na gito, iti sapin. Ita, agkasapin dan taon. Agkasapin. Nagtagtagainap ka niya. Anya dyan ka sabi na sasawam dom.
Ko, natagtagainap ko. Agkasapin, dagiti natagtagainap ko, Rosa.